May buntag mga kaisulan. Malipayong adlaw ang itong maulay. Uluman sa ato ang sumilano ni kabuntagon, naguluhan kini og misteryoso nga tawo nga nagsikreta. Usa ka misyonero nga igsoon o misyonary nga ginganlan og si Bela, gipadala siya ngadto sa Portugal. Usa ka sentro sa Portugal mga igsoon. Pero sentro sa Portugal pero layo sa kanang murag hilik nga dapit. Sentro siya pero hilik. Ang nagbuyo dito mga igsoon at Portugal mga usa ka gatos ka tao lang. Unya, atong dapita walay adventista nga nagbuyo. No? Gipadala si Vera dito nga mao'y mag-misyonero. Oh, usa siya ka babae. Sa diyang dito siya mga igsoon, iyang giminsugian kining duha ka managtiayon nga mga aduna na yung mga edad. No? Mga 70 anyos sa sila kapin ang ilang pagidaron. O sa diyang nag-Bible study sila, no, ang nahitabo mga igsoon, dili dahil kabalong ubasa ang magtiayon. Pero nagpadayong gihapon ang ilang Bible study, kaya ang iyahang anak, makamao man ubasa. No, mauna ang iyahang anak, nga ginganlan kini og si Benvendo. No, si Benvendo mao ang tigbasa. No, o tigbasa sa mga bersikulo nga iyang ihatag aron ilang tuhan. Sa kamulo silang tuon mga igsoon, ang ilang gitunan mao kini tima nga adlaw nga ipapahulay. No? Sa dinang nagtuon sila sa adlaw nga ipapahulay, uy, si Ana, sige naman o kaya mo yan o, tinuod bitaw na, maugin na. No? Maugin na, tinuod ka na ang adlaw ay papahulay. Nidawat tayo ang mga igsoon si Ana, no? Kauban sa iyahang bana. Wala lang to sa iya ha, wala lang to ni Vera, nga mao ang naghatag sa Bible study. Pagka niabot na ang usa ka semana sa ilang pagtuon, nagkarang ang mga suhinto sa Biblia, mga doktrina sa Biblia, ang ilang itunan, nabot sila sa pagkaon. Karoon sa dihan nabot na sila sa pagkaon, nag-isot sila sa mahugaw, sa gili, mahugaw. Si Ana, ingon na sat nga, kana, hugaw gina siya. Dili gina siya pagkaon. Nakabalok o na. Nangutana na yun si nagutana na yun ni si Vera kung anong unsay mga rason niya, anong dali agay si Midawat, wala maglisod si Vera nga mo ay nagtudlo niya kung sa iyang mga pamilya, sa iyang pamilya nga nidawat na yun sila na wala agay siya maglisod. Ningon na yun si Ana, mga 60 years na gikan karon. Ang akong papa naminaw sa usa ka tawo nga nagbisikleta. Matag Sabado katong tawha na moadto sa plaza aron sa pagtudlo bahin sa Biblia. Unya ang akong papa pod sa diha magkuha niya ang mga bersikulo iya ang tanawon sa Biblia. Tanaw niya o ginsan to ba? Mayroon ang niingon ng iyang papa nga, uy, kini mga tawana na nagtudlo ina yung ginsan to. Kaya ang iyahan ilang ibang tudlo na ang mga ginsan niya. Mauman yun. Sukad karon, ana,
atong karon nga sa padugit niya ang adlaw nga ipapahulay. Kanang mga pagkaon nga dili pagkaon dili na ginato kaonon kay hugaw na. No? Iya pala yung papa mga 60 years sa nilabay. Tungod niya itong sa katao nga nagbisiklita nga matag Sabado kanunay nga nagminsay dito sa plaza. Mauto ang ginugdan nga si Anna dali na kayo nga nidawat sa mao nga may rosati. Ginaingon din yung mga iksoon na conclude na yun ni Vera mga iksoon nga ang ingon sa Biblia sa Juan 4:37 ginaingon din eh matuod ang ginasulti ang usa ka tawo mo ay nagapugas ug lain ang nagani. Gipadala ko kamo aron sa pag-ani ni anang wala ninyo hagoe sa pagbuha. Ang uban ang nagabuha o kamo misalmot ngadto sa ilang pagbuha. Noon ang mga eksod nga dako kay ito nga leksyon alang kang Vera. No nga sa matag mensahe niya bisa na sa siya kadapit dili na siya mag una-una kung daghan ba ang madala na ito sa magabi. No? Iyan yung una-una na yun ana ay ang sistema sa atong pagmensahe. Nga magsangyaw ka karoon, dili na yun ang upan nga madala. No? Wabot pa na ang pila ka mga katuigan pareha sa ilaan ni Ana o ni Pedro. No? Nga wabot pa o sa isintang mga katuigan kung saan sila nadala na ito sa ilan sa Ginoo. O ni atong napita mga isoon si Ana, si Pedro o si Binvendo nahimong mga Adventista. No? O tungod lang ni atong o sa katao nga misteryoso nga nagbisiklita. No? O na nga niingon si Vera nga dito sa langit akong pakitaon si kining usa ka tawo nga misteryoso nga nagbisiklita akong indon nga tungod sa imong pagbinsay na ay tulog ang mga hamiling kalag nga dadala. No? Nga wala ka magdahom. No mo na iyo ni Vera, mo na nga mga iksoon, kita karon dilit na mabalaka. Ang ato mumensahe lang kita. Yan no? Mumensahe lang kita. No kay wala ta masayon nga mga pila ka mga tuig ang atong pagmensahe magbunga. No, pinilang takotong sa atong istorya ni kabuntagon sa atong sabatskod.